Kapulisan ug mga sakop sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City nagpahigayon og surprise checkpoint sa downtown area sa syudad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yasara sa hinuusang puwersa sa kapulisan ug RTA, tumong nila nga masuta o masiguro nga gisunod gayod sa mga kagay-anon ang proper health protocols batok COVID-19. Naning COVID-19. Kanunay kita magamit sa face shield. Aron makaligay kita sa COVID, maggamit kita og face mask. Atong i-maintain ang physical social distancing. Kini ang panawagan sa Divisoria Police sa Cagayan de Oro City ngadto sa mga motorista ug mga pasahero nga miagi sa dalang pabayo kaganinang buntag. Gipahigayon ang surprise inspection aron masuta kung nasunod sa mga sakyanan ang health protocols. Ingon man kung aduna bay igong papeles ang mga motorsiklo nga gabiyahe. Kini ang paningkamot sa otoridad aron makunhuran ang kaso sa COVID-19 sa syudad nga ana-ana sa sobra usa ka libo ang active cases. Di ba nag-surge man ang ato ang numbers of cases nga sa matag adlaw. So kini ato ang measures, isa sa atong measures ato para ato kini siyang kuan ang cases sa COVID, sir. Ubay-ubay sa mga motorista nga adunay kalapasan ang nadakpan ug natikitan sa RTA. Hinoon, pipilasab ang pabor sa maong lakang. Okay man kayo sir kay makakuan gyapon sir ba nga para makalikay ta sa mga kuan bitaw nga kananglan restradot po dato ang atong mga unit kay para sa apod para ra pud na sa amuha pod. Masyada ni nana sir kay para makuan gid ba katong mga badlongon makuan pod para di na mo hanap ning pandemic na to nga kuan karon. Samtang gisuroy sab sa mga personahe sa Regulatory Compliance Board ang mga alihanan sa mga taksi sa dakbayan. Ubay-ubay ang naaktuhan sa otoridad nga wala nakasuot og face mask, busa gilayong giisyuhan og OVR. Daan ang nakadawat og reklamo ang otoridad nga ginatanggal sa mga driver ang ilang face mask. Sara, hangyo karon sa otoridad ngadto sa mga kagay-anon nga mo partisipar o mo kooperar nga sundon gayod ang proper health protocols aron mukunhod na ang COVID-19 cases sa syudad. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.